Ma'am, di daw siya mudawat ani, ma'am. Scam man mo. Para laku-laku. Basta pilih suruh. Oh no! Posibility. Oh, saktor na lagi dito. Mau pa ipapara mo, ikadua ka na. Ha? Oh. Sige, sige. Sir, asan yung Black 42, lot 36? Black 42, lot 36. Sir, kahit din. Asan, sir? Ang aparon siya. Ha? Straight din rin, mawala. Abot ko sing patuloy ang hapcord. Take the next left, then turn right. Tanahon tani kay ang akong order 44, 45 unya gamay ra doy diferensya tanahon na to ha. Base nga og sayaw akong tail ani doy. Ha? Ikaw sayaw tail na ko ani? Amot na sad. Ha? Yung dancing hole niya ba? Ina ako 44 kay ang akong tail 9. Oh. Wala man doy 44 pareho pa naman daw pareho daw ko. Try this. Kaya ngali ako ha? Masla pala. Ako lagi dito. Tuta lagi po. Oh? Kaya ito sir. Dali, hindi na lagi na. Dapat. Naumli mo na. Ayaw yung tila ni. Diba? Oh? Kaya may ngayon nga, kamay rin doon diferensya. Oh, diba? Ganap ni. Ayaw. Ako gamay na. Nga, sayang. Kung puro konta nga pang motor-motor ba? Wow! Oo. Ha? Kanya alang-alang, magyakaw ko ana di si Bukong. Apa na rin ta siya? 40-40. Okay na ta sa kuha ni ngayon kay Petik. Lakaw ko ani magpalak-palak ni ba? Mga tag-umong ani nga kawa ni matatibayanan. Ikaw, hindi na ko nadawaton basta kay ko size 44. Tigil sa US. Ay, meron may diferensya sir. Ano? 44 na hindi mayo na kabuuan. Ako ang tawagan ka.
Hello, ma'am. Nabot ako diri, ma'am. Dako naman daw, istorya mo, ma'am. Istorya mo sa receiver, ma'am. Ano, ma'am? Dako makayo ni tao na niyo magkagamay rin diferensya sus murag musayaw akong tiil sa patos. 44 lang unta to. Maling dili kay akong giingon ang akong tiil US is 9. So niingon itubag sa messenger size 44. Yes, correct, 43, 44 man na. Karon niyon siya nga na ay 45, gamay ramang diferensya sir. Ko dili, sige, tanaw na to gamay diferensya basta di ay pagabot diri kay mura mag dancing hall ang sapatos. Dili na ko ni siya pwede dawaton kay glakaw ko ani mura kag ungo ani magpalak-palak. Mali. Dali ko 44. Dibayra na daw, sir. Di ko dawat. Di istorya. Ma'am, di daw siya mo dawat, ani, ma'am. Di ko dawat ana. Suko ni mo ana 44. Pero nga mo mabayad na sana sa DF. Sa kuan daw, sir, sa pliti. Ah, Sa pliti. utata. Sa pliti. Plite? Pila may plite? 177. Nga nung ako may paplitihon nga mali man na yung i-deliver. Mata ko 100. Sige. Ito na. Hello, ma'am. Ayaw anak. Dili daw siya mo kuan, ma'am. Scam man mo. Ako ana na yung 100 sir. Pwede na lang mo mabalik na lang dito sa store. Unya, ma'am, kay inibalik. Dali ko 44 kaya akong plitihan og back and forth. Ma'am, kana ko ng 44, ma'am. Kay plitihan nag back and forth. Kabuang ninyo eh. Wala lagi na po. High blood man to. 45 na lang pinapulana. Yan ko mo 45. Oo. Di, unsaon man ni, ma'am? Ikaw mo siya sa 45. Di mo nag-ikaw na kung booking anak. Niya kay diwaton, ma'am. Kaya pag babayaran niya ang DF sir. Kung mabayad na sa DF pang food. Na 100 ra yang gikuan, ma'am. Balik ka na dito sa store sir. Punan ko na lang yan ng DF. Unya, ma'am, kay balik dito, ma'am, lahi na sa nang pliti, ma'am, kay gabot ako dire kay magkuha sa ako booking. Hindi, kung ano na lang na dito. Itala ko na ng kung na-buyer niya. Hindi siya magaling. Hindi na lang na-ibalik dito. Punan kay booking pa daw dito. Tuwan na lang sa booking din ha. Para makapit na dito ba? Thank you.